Hi everyone! Ako na ko ilakbit ni isulti. Ako dinhi sa akong pag-post daily or video daily. Di kay ko ka pa siaw pag-ayo kay akong anak. Usa nang moingon nga ma, ayaw ana. Akong bana usa na pud moingon nga hunong ana. Hunong mo nang ako. Usahay mo serious, usahay mo pakaw-pakaw. Unta kung mo support lang ako ang anak ug akong husband, guro, magawas gid ako ang kasiaw. Kay siaw magigit ko. Siaw nga kanang mawawon ba. Usahay sa kamera. Sa kamera mawawon sa kamera pero sa personal joker sad ko eh. Kanang komedyante sad ko pagkatao. Pero dinhi sa kamera mag-formal lang ko kay ngano mo na hindi kay ko ka pasiaw pag-ayo kay kung pasiaw ko kanang guro dili sila ganahan mahunong ko sa dinhi sa upload mo nang ako mag-formal ko unsahay nga mangita kog joke nga kanang bang dili pud akong anak malain dili pud malain ang ako ang husband kaya akong husband lisod sad sa ato pa, magnani lang ko, maghiwi sa naw, magngisi-ngisi nga ako rang usa. At least ko pakita sa kuang naong sa kuang anak ug akong anak kayo ug sa kuang husband. Mo ni pinaka-importante. Kay ako ni sudlan man nako. Ako nang padayon nun. Salamat. Guaba mga unta guaba. Wow, kasinaw, kahamis. Wow, lami ang guaba. Ali, mga untag bayabas, guaba. Daghan kaayo ni. Tanaw na to ha, atong bali. Nga unta. Ang guaba makapawa sa sakit sa mata. Maong kaon gi mo guaba ka para pawa ni sa sakit sa mata. Tanaw akong mata no. Buka-buka dako pud ay barag guaba. libre ni ha. Muta. Barag perfume ba? Good for papanindot pa ni sa kwan ato ang digestion sa ato ang release ato ang ugaw. Katong tao nga ang soft gusto di magbulag tayo nga doon na ba mo sampit nga papalita ko nga din ako ka